Hayan, mamahimong three-cornered fight ang piniliay sa pagka-mayor sa dakbayan sa Lapu-Lapu sa May 2025 elections. Kini human miapas pagduso sa iyang Certificate of Candidacy, alas 3:15 kagahapon sa hapon isip mayoralty aspirant, ubos sa KBL kun Kilusang Bagong Lipunan si Cristine Takahashi. Subay niini mag-atubang sa eleksyon pagka-mayor sila si kanhi Lapu-Lapu City Mayor Paz Radasa, incumbent Lapu-Lapu City Lone District Congresswoman Cindy Kinchan, ug ang magpapatigayon nga si Cristine Takahashi. Sa pagka-vice mayor, duha lang ang mag-atbang. Sila si Attorney Michael Dignos ug incumbent Vice Mayor Celsi Sitoy. Duha lang usab ang magtigi sa pagka-kongresista. Ang magpapatigayong si Ryan J. Yuson ug si incumbent Mayor Junard Ahong Chan. Alas 4:20 kagahapon sa hapon, miduso usab sa iyang COC ang ika-12 nga kandidato pagkakonsyal. Ubos sa Team Kaabag, Partido Federal ng Pilipinas, si Kanhulaw Barangay Captain Rufo Biring. Dugang tulo pa ka mga independent councilor aspirants ang miduso sa ilang COC kagahapon sa hapon. Kini naglakip nila ni Jose Marvin Barot, Arvin Primor ug Alfredo Verami. Subay niini moabot na sa 30 ka mga kandidato ang pag-ilog sa 12 kalingkuranan sa pagkakonsihal sa dakbayan.